Sa ngalan sa Mahanog Sanak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Maghinusol kita sa atong mga sala aron mahimo kitang andam sa paghalad nining sakripisyo ang santos nga misa. Nagakupisal ako sa Dios, ang makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon nga nagalapas sa kuda ko iyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay gulay, sa tanang mga anghelo mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios o pasayloon sa atong mga sala, dadoon kita niya ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Magampo kita. O Dios nga mahan, aron pagsangyaw sa labing dakong himaya sa imong ngalan, imong gihatag sa imong simbahan si San Ignacio, itugot nga samtang makigbisog kami dinhi sa yuta, pinaagi sa iyang panabang ug pagsunod sa iyang panig-ingnan, mahimo unta kaming angayan nga purong-purungan uban kaniya diha sa kadaugan sa kalipay o kalinaw sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo ng imong anak, gabuhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Gibuhat ni Moises ang tanang gisugo sa Ginoo kaniya. Busa sa unang adlaw sa unang bulan sa ikaduhang tuig, tapos sila mubiya sa Ehipto, gipahimutang ang tulda nga tagbuanan. Gipabarog ni Moises ang tulda, gipahiluna nila ang mga sukaranan, ang mga tabla, ug gipakabit ang mga balabag, ug gitaod ang mga haligi niini. Gihikyad niya ang atop sa tolda ug gisapawan kini sa pagtabon sa laing atop, sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya gikuha niya ang mga papan nga gisulatan sa 10 ka sugo ug gisulod sa sudlanan sa kasabutan. Gibalhog niya ang mga yayungan diha sa mga orgulya sa sudlanan o gitabunan kini. Unya gibutang niya ang sudlanan sulod sa tulda o gitaod ang kortina aron pagsalimbong sa sudlanan nga gisudlan sa mga papan, sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya mitabon sa tulda nga tagbuanan ang panganod ug napuno sa himaya sa Ginoo ang tulda. Si Moises wala makasulod sa tulda nga tagbuanan kay naputos man kini sa panganod ug napuno man ang tulda sa himaya sa Ginoo. Mubalhin lamang pagkampo ang mga Israelita kon mopahawa na ang panganod gikan sa tulda. Kung dili mopahawa ang panganod, dili sila mobalhin pagkampo. Ang mga panganod nga nagsimbolo sa presensya sa Ginoo, nagpabilin panahon sa adlaw, ibabaw sa tulda, ug nagdilaab kini daw kalayo panahon sa gabii. Makita kini sa tanang katawhan sa Israel, sa tanang higayon, sa ilang pagbalhin-balhin ug kampo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Dios nga gamhanan.
Pagkahigugmaon sa imong pulayanan, O Ginoo Dios nga gamhanan. Ang akong kalag nangandoy o gihidlaw sa mga kahawanan sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing ug ang akong lawas nagsinggit alang sa mga buhi nga Dios. Pagkahigugmaon sa imong pulayanan, O Ginoo Dios nga gamhanan. Bisan ang langgam nakakaplag og puloy-anan, ug ang sayaw o sa kasalag nga kabutangan sa iyang mga piso. Mauusab ang imong altar o Ginoo sa kagahuman, akong hari ug akong Dios. Pagkahigugmaon sa imong pulayanan, O Ginoo Dios nga gamhanan. Bulahan sila nga nagpuyo sa imong balay, kay sa kanunay nagadaig sila kanimo. Bulahan ang mga tao kansang kusog mao ikaw. Mag-uswag sila gikan sa kusog ngadto sa kusog. Pagkahigugmaon sa imong pulayanan, O Ginoo Dios nga gamhanan. Palabihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong kahawanan, kaysa usa ka libo didto sa laing dapit. Palabihon ko ang paghigda sa tugkaran sa balay sa akong Dios, kaysa pagpuyo didto sa mga tulda sa dautan. Pagkahigugmaon sa imong pulayanan, O Ginoo Dios nga gamhanan. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigon ang Dios, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasa Panginoon, gikan sa Ebanghelyo sumalat ni San Mateo. himayaw ikaw, O Ginoo. Ang Ginoong Hesus mingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit, sama usab sa usa ka baling, kagitaktak didto sa dagat, nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Inikapuno na nining maong baling. Bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin, ug manglingkod sila aron paghagpat, paglain sa mga maayong isda gikan sa mga dili maayo. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang sudlanan, ug ang mga walay pulos nga mga isda ilabay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga sinugo sa gamahan ng Dios, ang mga anghel, ug bahino nila ang mga daotang, ug laino nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo nga tao, ug ang mga daotang tao ilang ihulog, ilang itambog ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto kining mga tawhana maghilak pag-ayo, dili sila mga matay kundi maghilak og magminatay ug magkagut ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo nining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Mipadayon si Jesus, busa, sa ato pa ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit? Mahisama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o ug karaang mga butang gikan sa iyahang tipiganan. Sa nakahuman na Jesus pagsugilo niining mga sampingay, bibiya siya niadtong lugara. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, Dayon ikaw, Kristo. manglingkod palihog. Maayong gabi kaninyong tanan. Pagkahilugugmaon sa imong puluyanan, O Dios, nga labing gamhanan. Ang tao kung matigulang na siya, makabatya gayud siya sa daghang mga kausaban.
Dili ganam ingon nga makalitan. Uy, puti naman day kong buhok. Dili maghinahinay kana. O uban ni ana mao ang pagka-aware nato nga lahi, nagkalahi gayud ang ato ang kinabuhi. Bisan gani sa pagtilaw sa pagkaon, dunay uban nga magkalami pag-ayo ang iyang luto samtang magkaidaran siya. Lapo yung magkabati ang iyang timpla sa iyang luto kung makatiguang siya. So ang mga taong matarong, pagkalami pag-ayo ang ilang kinaiya o ilang kinabuhi. Kay mangandoy sila sa puloy-anan. Pagkahiluwag-maon si mong puloy-anan o Ginoong Dios nga gamahanan, nangandoy akong makapuyo niya ng maong balay. Mo nang magpagiyagi ko nimo kay puti na ning akong buhok. Or naglukapak na ning akong tuhod, iniglakaw na ko. Gusto kong mapuyo sa imong puloy-anan. Tinuod na di puloy-anan nga nindot kaayo dito sa minteryo, pero paghihapon minteryo. Paghiligugmaon sa imong puloy-anan, imo kining gihatag kanamo isip among pangandoyon. Giyahi lamang kami ninang panganod sa pagsunod. Tungod kami tuo kami kanimo, giyahi kami. Giyahi kami. Ang uban kani sa tua, nag-edad og 60, kansero na. Pero napa sila'y chance. Napa. Kay mingon man sila karon nga, ang edad kuno karon sa tao, 60 ra kutob. Kung doon na maganay sobra, pakapi na lang. Pakamit. Sama kuno magpalit ka ginamos, pakapin ka ng gamay kaayo. Pakapin. Gamay na lang yun. Pero dili na mahitabo kanato nga nangandoy tungod kay mituo og milaom og miapil nining kasulugan sa pagtuo diin makita diha sa mga ayong binuhatan ang atong gituhuan og nahimo ako nga living testimony nining atong gituhuan buhi nga kamatuuran nining atong gisimba buhi tinuod. Kaya nakita sa kinaiya. Nagkaidaran, nagkanindot pag-ayo ang iyang kinaiya. Sa una, daw man ni siya, pero karon pagkalahian na gyud. Sa una, dili man ni madagad, dili gini madagad. Pusimba ni sa una, magtabi raman ni. Pagtabi rin sa una. Pero karon tiurok na siya sa iyang pagsimba. May katawa ang uban, tungod kay tunuod man ni kung magkaidaran kanaan ni ining maong pagtuo, pagsalig o pahigugma. Niadtong wala pa kaayo, aw ila pod na. No? Nagkaidaran, nagkamaayo kaayo. No? Tungod doon na sa'y pangandoy, pagkanindot sa imong balay o amahan. Pagkamaayo sa imong mga kauban. Karong adlaw sa San Ignacio, usa ka sundalo, batanon, promising ang kaugmaon, tisoy, bright, gihimo siya nga modelo nga mahimong leader sa katilingban, pero nikalit lang, parang isag nabuang, nikalit og biya, og nisama kanimo og kanako, isunod ni Jesus. Og nagtudlo siya sa iyang mga kauban. Ang langit lisod kaing abtuon, pero gihimo nga posible alang kanato nga midawat kang Jesus. Magpagiya lamang kita sa iyahang kahayag, lamdag. Ug usa sa atong pangayuon, matag simba nato, lamdagi ako sa imong kahayag aron makasabot ako kanunay sa mga panghitabo bisan sa kusaban sa akong panglawas. Manindog palihog. Bunangop kita sa Dios, kay tao lamang kita. Budangop kita sa Dios, puno sa pagtuo, atong ipadayag kaniya ang atong pangaliupo ug miingon, Ginoo, moabot unta kanamo ang imong gingharian. Ginoo, moabot unta kanamo ang imong gingharian. Nga ang simbahan, padayong mosangyaw sa ebanghelyo, ngadto sa tanang katawhan, sa tanang dapit, sa tanang pinulungan,
ug sa tanang mga kultura. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot unta kanamo ang imong kingharian. Nga ang mga katawhan dili unta magpabiling sirado sulod sa ilang mga tradisyon. Hinuon magtinabangay sila aron mapalambo ang usag-usa diha kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot unta kanamo ang imong kingharian. Nga sila nga walay gipanag-iya dinhi niining kalibutana, makapanunod sa kabahandianon sa gingharian ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot unta kanamo ang imong kingharian. Nga sila nga nawad-an o kadasig tungod sa mga kasakitan o mga balatian nga ilang giantos, moabli sa ilang kasing-kasing ug makat-on aron motubo sila pinaagi sa ilang giantos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot unta kanamo ang imong kingharian. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, maabot unta kanamo ang imong gingharian. Nga ang mga nangamatay dawato na ngadto sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, maabot unta kanamo ang imong imong gingharian. gingharian. Ginoong Dios, paambita kami sa imong gugma ug kahayag nga muabli sa imong katawhan ug dawata kaming tanan uban sa among mga igsuon dinhi sa pagtuo sa simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug inyong halad sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan ang makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo sa Kristo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang sa kapuslanan sa Dios nga santos nga katawhan. Magkapalipay unta kanimo gamhanang Dios ang mga halad sa katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Nining among pagsaulog sa piyesta ni San Ignacio ug itugot nga magsantos unta kanamo sa tiniuray ang labing balaan nga santos nga labing balaan nga Eucharistia din imong gitukod ang tuburan sa tanang kasantos. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaang kaninyo, Nasa ibayaw inyong mga kasing-kasing, ng bangulis Ginoo. magpasalamat ta sa Ginoong atong Dios. Ang matarong. Santos nga mahan, angay ug matarong gayod, ug among katungdanan, ug among kaluwasan kanunay, nganhi ug sa tanang dapit, nga magpagpasalamat kanimo Ginoo. Santos nga mahan, magkagagahom ug tunay nga Dios. Gitawag mo si San Ignacio sa paghugpong sa iyang kaugalingon uban sa imong anak aron diha sa nagdilaab niyang gugma alang kang Hesus makadasig siya sa di maihap mga kauban mga kalag nga nangandoy sa imong puloy-anan diha sa langit nagita sa imuhang labing maayong panag-uban ug himaya ug labing madasigong pag-alagad kanimo dinhi sa simbahan ug busa uban sa mga anghelo mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong balaang espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kinalang kanamong lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Kaysa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa iyong pan, pipasalamat kanimo, pipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyong tanan ug kanaa, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyong tanan.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha si Jesus sa kalis. Pipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini. Panginom kamong tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanahon ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungod kaimo kami giisip nga ngayan nga matubang umulagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan, lukop sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma, o Banileo 14 among Papa, Jose among Obispo, tanang Obispo kaparian ug tibuok katawan. Hinumdumi sa mga igsuong nangamatay na, malaumon nga sila mabanhaw diha sa imong kaluoy. Dadaw silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, ug kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton nata sa katuigan, uban kanila amo kang daykon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, dihatagan ha kanimo makagahom kamahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan nga pasayloon niya ang atong mga kasalanan ug makapasaylo usab unta kita sa mga tawo nga nakasala kanato. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pabot, dinis sa'yo tamaingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, o pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagabasaylo kami sa mga nakasala ka na mo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuhalo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo o Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok o kagubot, samtang kami malaumon nga nagapaabot sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang ngahom kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ikaw sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga kasalanan, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaang kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay, panagdait manaang kanunay. Please. Poderolo sa Diyos, nga nagawatan sa mga sala, sa kalibutan. Kaluoy kami, atagi kami sa Kini mao si Jesus, siya ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Ginoo, dili ko angay nga makalawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Mianhi ako aron pagpadalaab sa kalibutan ug pagkaayo unta kon kini misilaob na. Magampo kita. Ang gasa sa pagday, Ginoo, nga mapasalamaton namong gihalad tungod kang San Ignacio, magdala unta kanamo nganha sa walay hunong nga pagdayeg sa imong kaharianon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Nasa Panalanginan kamong tanan sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na natong sakripisyo ang Santos Kamisa, manglakaw ta diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo Jesus. Salamat sa Dios.